Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Okay ra. Dali na, babe. Iwas tagkaon. Okay, babe. You really hate you, Sheila. Gusto ti kapat yun. Uy, hello? Ay! Inoo ko! Nataga ka sa mga... Aray! I-assist ninyo! Tiyari kasama siya. Sinara na, babe. Kuyukin! Stop, Leog! Luya ko nimo. Sa kadagang tao, ikaw ginatagakan sa wall fan? Lagot bitaw kaayo ko. O ginakabisit pag yung samot. Kay tupad ramig table sa duha. Kisa duha? Kinsa pa, ang kaslunon. Sila si Carlo o Sheila? Kaayo! Makalagot kaayo! Oo niya? Nitabang sila nimo? Da, igor ang nitanao. Sure? O sa di mo gi-expect? Mudali og barog si Carlo og tabangan ko? Si Sheila di ay. Siyempre ni tanaw ra. Tingali nagkatawas hilom. Really? Di na niya kinahanglan nga magpa-pretend, no? Naibaw na ang tanan nga rich girl siya. You mean? Pretense lang tong tanan iyang kabuutan? Unsa pa man di ay? Nagduda ka nga na makako? Well, di lang ko makatuo nga nagpa-pretend lang siya. Look, the fact nga mo ato na siya freely sa opisina to see Carlo speaks a lot. Di ba na siya yung anak sa una? Well... Kita ang timalas tumabayhanan ako. Sina kaingon nga natagakan ko sa Wolfan. Abi na kung nagstera sila sa ilang table. Naguna-huna ko niya. Nag-wish ko nga mamatay na unta siya. Ay! Kikapaan di ay ka! Bisong balik ni mo ang imong tunglo! Oh! Ay! Kikabaan di ay ka! Bisong balik ni mo ang imong tunglo! Dili ko mo tuog gaba. Mas mo tuog pa ko nga kung unsay sigihan og feed sa utok mo ay mahitabo. Sukad karon. Ako nang i-manifest nga mamatay si Sheila. Mamatay siya! Uy, unsa naman na imong gipamalit na ako? Kadaghan naman, ana. Sige lang, good. Happy magay ko nga nagkuyog mata karon. Nga mag-shopping. Rera ba kayo ni mahitabo, ha? Enough na. Kung may paliton pa ka, imo na lang, sad. Wala man ko mag-need. So, nag-need ko? Sorry. Nalimot ko. Hey, ayog lain na pagsabot, ha? Pero, seriously, more than enough na ni imong gipamalit na ako. Thank you so much, babe. Okay. Mga unta? Okay. Asa mo ito mga on? Wait, maguna-una sa ko, ha? Oh, wait. Doon na una tayo doon nga store. Last na ni. Hapit ko malimot na. Asa man? Oh, kanay sa bracelet. Mahala sa doy. Usab sa kasweldohan ako. Mangita na ako mas cheaper. Here we are. Oh, sila? No way. Ano kinahanglan magit nga mag-abot ni? Oh, wa sila makabantay na ako. Magpasalipod ko. Nagbasmatsat ko. Dili din sila makanotice na ako. Timing pag yun. Nga, daghang-daghang tao karon. Oh, wow! You like it? Babe, Miss, wala ko na. Kada nga bracelet ka na. babe, ayaw lang. Last na lang ni. Then after mga ano ta. Pila na? 22,000 na. Babe, Isulo ba? Here's my card, oh. No! Oh.
Si Karen. Siya to? Oh, Sigurado ka? lagi. Pasag dito siya. Babe. Bagay kayo mo. Thank you, babe. Anong sumugon magit ko si gayon? Ang ako pag giganahan nga bracelet. Dapat sa ako man to. Ako may nakauna ato. Ako man. Animal ka gid sila. Nganong tanan nga akong gusto maanha magid nimo. Ngano man. Kay loser man ka, day. Uy, pagdali niya, uy, kay mag-host party. Alas 6 na, oh. Ay, paglanglangan niya, day. Abi na ako nakabasya sa huna-huna. Ay, nakabasa yung ko, day. Nakabasa yung ko. Oh, Nag-post ka siya early in the morning, no? Mo siya pag-open ako sa kong IG. Mong, gisugan dyan sa kong matang yung post mo yun to. Ay. animalin bayota. Patiming sa isulti sa kong ginahon nada. Visit gid oy. Oy, bro, ha? Eh, sige, pamalik ka siya, no? Mauna niya ka. Magpalayo na ko ining niyabi. Oo, asa man ka? Oo, sige. Sige. Pagdali ka, nag-wait ko nimo. Pero pag-amping, ha? Katingali mabandol ka. Buset! Buset na bayota! Pila na lang ka days, big day na gid ninyo. Kano sa man mo abot sa tita do? Ugma. Maubot na sila ni Uncle. Mao ba? Kibawa ka no? Nilagsik biya si mama nga kaming nang among kasal ni Sheila. Mao ba do? Lagi. Excited eh kayo. Maog yun. Apurado lagi ko nung kayo nga magkabalik ng Pilipinas. Mas maayo no do. Nakatabang din ni tita ang imong umaabot nga kasal. Feeling na ko do. Maayo na gid siya totally kung manganak na mo ni Sheila. Layuan sa abta ni mo doy. Doon na sa tong kasal do ha. Unya na ng panganak ha. Pag-ready na lang daan, babe. Igo na ko mamirma diri din. Mula kaon dayon ko. Pick up na tika. Adun tayo sa airport. Okay, babe. Chati lang ko ha kung doon na ka. Okay, babe. Bye. Asan ang mga pirmahanan? Ni ano, sir? Okay. Sunod tayo na ako. Okay, sir. Pila na kabuka kong pirmahan? 25, sir. Ready daan. Okay, sir. Naara, sir. Okay. Next. Naara, sir. Oh. Mana? Okay na, sir. I-check kong balik. Tinghalig doon ako yung nasikapan. Nasay na natanan, sir. Okay. Mula ko dayon. Musugat ko ni mami sa airport. Padawag lang kung may mga emergencies. Okay, sir. I'll go ahead. Sige, sir. Hello, babe? Unsa? No! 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 Sir? Carlo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!